Minasan no, nagbike ta padulong sa trabaho ba. Kunya dool na ko sa tulay nga katong ibaktas na kong bike. Atong balikon minasan kinakoy nakitanwati sa dalan, lagu ba. Atong U-turn minasan ha. Atong istoryahon minasan. Kumusta na siya? Nara minasan no. Asay masin watisang. Doki ko no. Hunto. Di mo siya mutingog minasan eh. Di mo siya mutingog. Kits-kiti ko dasay ni. Ay, di mo tingog minasan. Hari ko sudiso. Niyunggo naso hadi kimas ka? Di siya mutingog minasan bay. Hiray ka siya mulakaw minasan oh. Pandamay. Amang man suning minasan ini watihan ni. Ginoo ko. Mato na ko te. Watisang. Kiti ko dasay ni. Ay. Gukuro sama desu. Pandamay. Glumisan di minasan tirada ba. Ngiog ging palibot. Wakoy kasugat. Katula si watisang. Wati ba. Pandamay. Salamat kimisan ha. Ginoo ko mga nansins kayong tirada ba.